Anya laki din! Anya ti ko namlakay, kayat mo mati lumaban akas kapitan inton eleksyon. Ewan bakit? Anya ti panagkunam. Ada ka dinamnama ka mangamak. Anya ti amok ngay, sa anak mo't amamat to. Si Kamay. Jay opinyon mo. Isulaing mo't tinamagan. No mga bakak nga ta, wano saan. No may papan iti kwarta, awan panangabak mo, ta saan tayo mo't anabak nang. Ngam adumot ti kakabagyan tayo dito lugar tayo. Bareng ano isuda tinamnamam tapno mangabak ka. Alaga raw, taagpailakman iti kandidatura. Ibagampay iti anak mo ang maestra no anya mo ti makunana. Aywan. Uwan nga paiso, ibagakman kini Aida, no anya ba ti makunana. Anya kay ti makunam iti desisyon kao, anak kao. Mayat matday ta na panunot yu tatang. Ang mga numaabak kayo laang. Kano nagpipigsa dagiti kalaban niyo? Ay kitpadasek la tamit Anya ti amom, lumapagasata na amit. Anya laki dain. Katala tatang, padasan niyo nga ron. Ngam saan kayo amang namnama amang abak kayo? Narigat ti mang namnama. Rumbang laang nga amo yung awatan ti pan nakaabak yun o kas pangarigan. Aywan. Basta suportaran dak Ay kat syempre tatang kayo nga ron, di suportarang kayo. Agyaman anak ko. No kasta, lumaban nga ron a kapitan ni tatang mo, Aida? Wan kanurika, napilit mo't, di pagbigyan latat at noawan makunkunana. Wan matkit di Ngam asidagsamat a kabagyan nyo ti may sa alumablaban a kapitan. Kun isupay ti agdama a kapitan ita. Wan, ngam amang numaabak ang dayjay, taado tinadismaya kan kuana. Natangig ka no, kan narigat nga asitgan. Sa bagay, day tangag pa iso ti ibagbagat ti kaadwan. Iso asaan siguro na mangabak ita nga eleksyon ti agdama a kapitan tayo. Ay katbarang ang dagasat ni tatang mo. Imbag ni tatang mo tana asitag karagiti mannalon. Wan taman nalon kit nga rod ni tatang ko. Kumandidato akas kapitan, Diego Barok. Anya? Ti ko na ayo tata, lumaban kayo kapitan. Apa yan nakiktot ka ngay? Kasano ka nagbak nang dagiti kalaban niyo? Kabaylan dagi waras iti kwarta ka dagiti butantais. Kada kayo kay. Ang mga no kindilang ti kabaylan nyo ngay waras. Nilaki rin ngay. Agpapanpay. Kwarta na amin na kwarta. Tadadalos mo ti intensyon ko nga agsirbe. Sa bagay magkidi tata. Day tati kapagkan. Isu atulugan da ko ba? Tulugan da iti panagkakampanya. Ay awang problema. Iti daytang. Agkakaro ba tayo may? Agyaman akmat ano kasta, Diego Barok. Pare Kanur, daimbag na nasabat ka. Compadre, kumusta? Kastoy, busy ka na yun nga kamkapanya. Win nga raw, lumablaban ka magayam a kapitan. Wen, padasik mamat kumpadre. Ay, Barang no ang dagasat na. Win mo't a compadre, saan mo't adakas? Ay, pare Kanur, namnama ito tibutos mo. Wen, Ay, siyempre mo't a compadre, iso nga agpainom ka nga raw din. ay ipasensya ka pala ita pare. Tatalaga abisyak. Iso apas payla ang tiara. Kasta ka day, compadre.
Alang nga ron, ata agawid na kaon. Ala, kumpadre, ay kahit pasensyaan na ko na. No saan ka mapagbigyan itikid daw mo. Basta, saan mo aliplipatan, tinagan ko, kumpadre. Anyamot ni kumpadre Marcelo akong ditaray a kapitan, gam nagimo, mate. Anya laki din. Day, apay lakay. Kung ditaray a kapitan, ngam awan sa mo budget na. Kanya tinamnamaam kay. Kamanalon laang mo dyan kumpadreng. Namnamaag to tibutos mo kung kunana, ngam di pa agpainom. Apay, masapul nga agpainaw sa amon to ibutaws. Bege, siyempre mo't abakay. Di kaya't ko nga ibutos, diyan nalaka ang maasitgan, yasan ana imot, anya laki din. Ay, oo na yan. Basta tinapatag, kabailan na laki diti agsirbay. Uray saan nga agpainom. Oho, awan na. Maabak, ano kasta? Uray ko man na ipapatpat na pagpalingkay. Pulos mate. Kasino ngay nga raw, ti kaya mo nga ibutaws. Ay ke, uray ka, no asino ti makitak agalante kadakwada amin a kandidato. Ay, sos, awan mon ka na. Itangal dawon ti butos, tatang. Ay, baka pa nervyos magayam. Ay, relax kayo laang, tatang. Sana bali, tadakmot ijay pagadalan amang bantay iti butos yo. Bala, isi ka lang arutin, ti baka mo anak ka. Wen, tatang. Kat good luck para kada kayo. Di ka kumaagliday akastala kay. Kastala at talaga tibiyag. Ay, nabanay. Ay, nagtupay. Ay, nagkasaang matandalin bakit. Siyak mati ka babasitan ti butos. Katanya ngay nga rod. Di mo mo't mapilit ti tao nga ibutos da ka. No di da ka kayat. Uray nagiti ka kabagyan. Di daksapay ba't imbutos? Saan mo ang mapabasol ida no saan da ka nga ibutos? Ay, awan pa'y serbida ba't? Nagadoa ka kabagyak. Di da ba imbutos? Ay katbaybay amon Anya ngay nga road. Awatem asipupuso ti pan nakaabak mo. Ay, kaya't ko ti agbartag bakay. Ay agtal na ka man. Ay, pagbigyan na ko naktumo bakay. Gaputa nagsakit, tinakam ka. Payasak nga, iti kabasitan ti butos. Nabartag kayong tatang. Gusto ko man, di kayo nagtagay, oh. Nasakit, tinakam ka. Diego, kaslajak maawat, asyak ti kabasitan iti butos. Ay, una yan. Saan nyo nga ibaga? Sinaor na kayaw. Ay, saan mo siguro? Apay, nga rod ako na ayo asan nyo maawat. Kasano? Kat para man madulag ti butos ko. Ka nagaduti kakabagyak. Ay, kasta ka tay, tata. Well, day tala unay ti pagsakitan tinakam ko. Awan sirbe dagiti kakabagyak. Tadidak man la maibutos may. Ay, kawang maramidan tayo, atata. Yung laki din. Anya kayo matang-tatang. Imbaga kada kayo idin. Ano maabak kayo, rumbang laang nga awatan niyo. Anya nga itar aramidan niyo ita. Agbarbartag kayo matan abinigat sa kumkumpurmi ti mais-istoryayo. Kababaen, no dumanon kadagiti kakabagyan tayo. Aho! Awan! Ti sirbe na kita akakabagyan.
Saan nyo ang mapilit ida, tatang? Siguro, saan da nga agbilib iti kabailan nyo? Iso asaan da kayo nga imbutos? Agpapanpayawan adal ko. Gapo, tawan na gato ang nagadala. Kasta ka na. May sa siguro day takit kita ang dagiti butantes, tatang. Isugawan serbi na kiti kakabagyan tayo. Ay na, saan yun asangkay bagati kasta, tatang? Takababain kunakmanen. Mala, sumarding ako nagsasao. Kem lumaban at manin, inton sumarunong nga eleksyon. Ay na, huston, tatang. Awan namnamayo ang mga bak. Nakita yung mataman manula ang tibutos yo. Ay saan? Saan na mabalain? Amangan, no saan ko lang agasat ti mga bakita? Iso apadasek tumanan, ti lumaban. Makitam, di husto ti kinunak anaabak ni kumpare Marcelo. Huwin nga, Rod. Isukan ti kabasita di tibutos. Kitno damag ko ababalawin na dagiti kakabagyan na. Ay madimat at ikas jay. Rumbang laang ngawatan na ti panakaabak na. Nagturid mo nga na lumaban nga awan mo budget na. Saan mga amin ako mandidato kin mga bak, kwarta ti pinaggaraw da. No ang muda laki di ti kabailan ti may sa kandidato, ay kasigurado ang mga bak. Sa bagay magidi Gamno awan lang arudeng kwartam. Kinawang pa'y nagadalam. Ay di ka naging tuturida nga lumaban. Takat katawaan da ka lang. Ay, kumandidato ak manin, anak ko. Amuyo ka di ti bagbagayo, tatang. Ay kita mo ka. Apay aya. Saan kayon alumaban? Na. Apay tayo parit mo ngay. Imbes sa suportaran nak, gam saan man. Gaputauray anya ti aramidan yung saan kayon ang mga bang? Nakunabat kan ka. Kat numayat ti serbisyo ti napili a kapitan, tatang. Saan yun alabanan? Ay, kabalak ba tagsirbe? Ay, ti panagkit-kitam kanyak aya. Apay, napaadal kayo aya, doawan kabalak. Ay, makamu kayo manlangan. Awan dengdenggan nyo. Kababain kayo no lumaban kayo. Na. Hey, kaslasaan ka ga anak iti kastagay magbagamit. Uray ay yati magbagam. Kumandidato at tumanin. Apay lumabang kayo manang, tata. Pati ka di siya, paritan nakmait. Ano mo? Sama, tata. Agdamdama ka lang. Aguray ka ba, Diego? Anyagat at timbayat a diskarte. Tapno abakag ni Kapitan. Ay, awan. Maringatan kayo, tata. Da. Aglalo kayo mapundoyaw. Ay kabaguray ka. Anyagat ayan no agutan ak. Saus, kasano numaabag kayo ngay. Nya pagbayad nyo. Baka amuditan. Yan laki day. Nagturod kamutin alumaban man ang lakay. Kaya't ko nga raw ti agsirbi iti barangay tayaw. Ang mga nuti agdamamanan a kapitan ti mga bakita. Taado mo tinasaya at anaramidan na. Numaikanak lang iti gundaway. At tapak pa'y ti agdama a Kapitan. Bumaryo ti agdesisyon lakay.
Agiyaman ak tayo manugot ka, asimurot kayak dito'y balay, kumpadre. Ay, wala naman na pare. Kasi, agyaman na ka. Sa pinagbigyan na itan iti ko na nga agpainom ka. Hawan pa rin ko, kumpadre. Basta sana kaliplipatan nga ibutos. Wen, kumpadre, siguradong si butos ko keng ka. At naman, nawad-wad na kwarta kita. Isu nga, alam na tao. Taim baglaga igatan mo, iti sidaan yaw, kini kumare. Ay, na. Nagsayatan nga, kumpadre. Ay ka, pagyabanak lao na ya. No problem, kumpadre. Ay, kasano nga ron, kumpadre. Agpakada ako na. Tama nga no sa anak to na makaawid ka po. Bantig ka. Alaga ron, kumpadre. Agyabanak, kinay. Aganat ka, itidalan mo. Di kalabaas siya di kumpadre. Apay nga inawat mo pa'y lang ngay tinted na. Ay, kahit kwarta na itan bakit ka. Ang bumayla nga saan amang-abak, kan saan mo tumayla nga ibutos. Gaminawa mo pa'y laang mat. Nagibaga nga yadyak ibutos. Ibutos ko Nga uray amak nga wanam naman amang abak. Tainik ka na nga raw diti pagpalingkik. Anya laki din. Ala, lutum gidi na tayong sangpit ko. Di kan sumarao. Kasla na unag ti pampanunutom lakay. Apay. Balading itanaglaang bakit? Apay mo. Itay lumabas ako madita istor ni kakatasing. At nanggag ko ang pag-iistoryaan na gitinabarta. Asinaw ti pag-iistoryaan da. Siya, katawaan da. Kapo iti ilalaban ko manin. At napay nga ta kanumang ibutos kanya. Ay, abangan kanunuuray sika. Kat di nakibutos. Anya? Ay, apay nga yakas niya ti magbaga na giti tao. Apay, di na ka di ibutos. Kat ibutos ka? Apay kit dinasaan ngay. Nagbabawi ako na limaban bakit. Babain ako. Ibagbagami ngami nasaan kan alumaban. Ngam ipilit mo mo anya laki din. Igak ba't amo akat katawaan nak nagiti tao. Siya pa'y kidin ti agbay ni tay. Iso adya ko din tuloy ti limbabas. Imatras ako. Ala, bay amon lakay. Saan mon apanunutan ti ibagbagada? Tinapatag, amom itan akat katawaan da ka. Apay ngay bakit? Talula ang tirimwara bilang ti butos ko. Kaya't nasawan, butos ko, butos mo. Ken butos lang ti anak ta. Day talag nagiti talo a butos ko. Kumabalin nga ta, lakay. Ken apay apagparikot ang pailaang dayta. Kunak man nun naawat mo na saan da ka akayat dagiti tao, takat katawaan da ka laang. Uwan, agama. Nagkas ang matin ti talula nga butos ko. Ay pangaasim lakay husto daytan. Lipat mo, ken saan tan apagsaritaan. Karkaro laang agsakit tinakam mo dita.
Apay ngay kumpadre. Kunam nga ibutos na. Ngam talo lang matirimwara bilang tibutos ko. Anya? Talo lang. Ay sigurado butos ko ti may say kumpadre. Anya? Sigurado ka kadidita nga ipagbagam kumpadre. Inawat ko tay pagpalingki nga inted mo. Iso amatek nga imbutos ka. Nujak ko mainawat saan ka nga imbutos? Ang laki di mo ting. Nukas ka. Butos mo ti maysa. Butos ko mo ti maysa. Sino nga'y kadadalin ken ay dati saan na nangibutos kanya? Dayta, tijak amo, kumpadre. Ngamno siya, ipasigurado kang ka nga imbutos ka. Sino ka na kayo adwa ti sana nangibutos kanya? Talula ang tibutos ko. Katimpasigurado ni kumpadre Kanaor. Asya, timbutos na. Ay natatang, pangaasi yung man tag-move on kayon. Ha? Uray pa'y mano nagbalin nga upat ti butos yo. Saan kayo matlaang anangabak? Apay abiro kumpay laang no asino dagiti nangibutos kan kaya. Kasanaw, kikaslasaan na ka napatag ka na kayo. Nasakit nga awatan, nga anak ko kanasawat, kadi na kayat nga ibutos. Saan aday ta butos-butos ti pakakitaan ti panagayat tatang? Tinapatag, adda kami iti abayo, mangabak ken maabak kayo. Ipatpatag da ka, uray anya pa'y ti mapaspasamak tatang, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.